Hello everyone. Ako di ay si Rolly Espanto, usa ka pastor sa New Hope Church diri sa Davao City. Anyway, dili kita magalangan. Magahisgot kita karon ning ining mga taknaa may tungod sa usa ka tawo nga nangita sa iyahang kalipay. Apan una niya na magabasa una kita sa pulong sa Ginoo nga makita sa Salmo kapitulo 119 versikulo 111. Matud pa diri ang imong mga pagpamatuod maong akong panulundon hangtod sa kahangturan. Kini maong kalipay sa akong kasing-kasing. Mga higalag igsuon, ang tao nangita gayud sa kalipay. Walay tao nga gusto nga magpasulubon. Apan kasagaran sa mga tao, mangita sa kalipay sa usa ka sayop na pamaagi. Ang uban sa kalibutanon na mga butang, ang uban pinaagi sa kabtangan. Aduna kitay istorya may tungod sa usa ka tawo nga nangandoy o nangita og kalipay sa kinabuhi. Tungod kay wala gayud siya makasinati og tinuod na kalipay. Hinungdan nga naghago siya pag-ayo siyang kaugalingon sa pagtuo niya nga kung makatigom siya og salapi o kung muhamugaway ang iyang pamuyo, makabaton siya sa kalipay nga iyang gipamita. Tungod man nang malampuson siya sa iyang mga paghago. Miasinso, midaghan ang iyang salapi. Tungod di ana, ipalit siya o usa ka tawag na lang nato yate. Kay ang ihang pagtuo na kung makapalit sa og yate, magamit niya kini sa paglaag-laag sa dapit o labi na gyud sa mga beaches diin gusto niya adtuan. So diha nga miabot siya sa lain-lain na mga beaches. Nakita o na hinuktukan niya siyang kaugalingon nga dili mao ang kalipay nga iyang gipangita. Hinungdan nga mingon siya sa kaugalingon, "Upalit ka ako og mansion kay sa pamasin nga basin diri ko magmalipayon kung aduna ko'y nindot na balay." So mipalit siya karon og usa ka mansion. So diha nga nakapalit siya og usa ka mansion, wala gyapon siya nagmalipayon. Hinungdan na miingon siya siyang kaugalingon na musuroy kaha ko ngadto sa lain-laing dapit sa kalibutan. Ug aron ako makaadto sa lain-lain na dapit sa kalibutan, mupalit ka ako og jet. Hinungdan na mipalit siya og jet. Aron nga iyahang magamit kung wadto siya sa nagkalaing dapit sa kalibutan. Sa diha nga nakapalit siya og jet, samtang anaa siya sa jet, nahinuktukan niya ang kagalingon o nasuta niya na dili di ay mao usab ang makahatag kanyang kalipay. Sa sige niyang suroy-suroy ngadto sa lain-laing dapit sa kalibutan, nahiabot siya sa usa ka dapit na diin adunay simbahan. Adunay simbahan. Sa diha nga naglakaw-lakaw siya, nakita niya ang mga tao nga nanggawa sa simbahan nga labihan man kamalipayon. Ang ilang mga panagway sadya daw walay mga problema. Tungod sa iyahang kahibulong, miduol siya ug nangutana siya, "Mga sir, ma'am, unsa bay nakalipay kaninyo? Nakita nako nga malipayon man kamo. Samtang aniya ako nagbaton sa daghan ng mga kabtangan. Adunay daghang salapi, apan wala ako makasinati og kalipay sama sa inyong nabatian o nasinatian. Mahimo ba nga suginlan ninyo ako kung unsa ang sekreto aron magmalipayon?" Ang maong mga tao miingon, "Sir, ang mga butang nga anaa kanimo, ang imong mga kabtangan, ingon man ang imong mga salapi, walay kapuslanan kanang tanan. Aron ikaw makasinati og tinuod na kalipay, kinahanglan laksiun nimo ang maong mga butang. Adili mo nakahatag kanimong kalipay. Ug pangita ang kalipay niini.
Kay ang tinuod na kalipay kaplagan lamang kang Hesukristo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Mateo 16 versikulo 26 nag-ingon siya, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an sa iyang kinabuhi, o unsa may ikahatag sa tawo ingon nga bugti sa iyang kinabuhi. Mga higalang igsuon, kung ikaw mangita og kalipay, isa lang ang imong angay duolon, si Hesukristo. Tungod kay si Hesukristo lang ang tinuod na makahatag og kalipay. Ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, bisan maangkon pa ang tibuok kalibutan, kung kawad-an ang imong kalag o kapildihan sa imong kalag, walay kapuslanan ang tanan. Mga higalang igsuon, si Kristo lang ang makahatag kanimo og kalipay ug wala na lain. Kanang tanan ng mga butang anaa kanimo mahimong makahatag ka ng kalipay apan temporaryo lamang. O kung gusto ka na makasinati og hingpit na kalipay, dangog kang Hesukristo. Kay si Hesukristo lang ang makahatag kanimo og tinuod nga kalipay. Ang hinaot ko mga igsuon na nasabtan ninyo. Daghang salamat.